So maayong adlaw mga higala. So karon magluto day ko og sinangag nga kanon kay na ako ibahaw ug nagbutang na dayon ko og mantika then gibutang na ang ahos ug ang sibulyon, si Bombay. So ato lang ni siya kung kayo hantod mo gawa sa iyang aroma. Unya pagkahuman na kay nasunog naman siya tungod ani sige tag video di ba gid maplastar kay dili maplastar ang camera guys. So mao na siyang nasunog na lang ang lamas. Unya gibutang na dayon nako ang among bahaw. Kay gahapon pa ni nga kanon wala siya nahurot. So para mahurot siya inanion nato siya kay para walay sayang nga kanon. Unya ato lang ni siya ukay-ukayon hantod sa ma-blend ang iyahang ang lamas sa kanon. Unya pagkahuman ato na din ni siyang timplahan. So ato itimplaan ni is simple ra kaya tay itimpla. Timplahan na nato ni siya og mga kuan mga guys asin ang atong itimplaan na para po na ay para ang atong kanon kay masin karong panahon ni kani nga time nga nagvideo ko ani wala mi sudan ani so pwede na gyud siya kaunon nga way sudan. Unya ana pagkahuman ana ato lang na siyang butangan sa ibabaw og spring onion or sibuyas dahonan. Unya sa pagkakaron is magluto na sad pug ko og lahi na pud ni siya nga putahe. Nagbutang lang ko diag oil. Unya ibutang na dayon ng ahos nga ako na siyang gi-chop nga ginagmay og isunod na dayon ang sibuyas Bombay. So ato lang pagawasan ng iyang aroma sa lamas mga guys kay para pwede na nato ibutang ang atuang karne. So ang akong gilutoan ni is batong sudan na mo sa panihapon. So ang kanang karne guys is baboy na siya, ako lang gigagmay-gagmay ay para na ay subak ang akong gulay karon nga lutoon. So ato lang po ni siyang ukayon ug ato po dai ni siyang pa humukon sa timplansa nato siya asin kay para ang karne nga ato isubak na isa na ilasa. So ako lang ni siyang gitakluban guys, ato lang ni siyang pabukalon hantod sa mahumok ang karne. Kay lain po nung ato ni ibutang ang gulay nga wala pa maluto ang karne. So lutoon sa nato daan ang karne ay nato ibutang ang gulay nga ato ang lutoon. O karon kay nagbukal-bukal naman ni siya. So nagbukal na siya guys no. Ako ana dayon ni siyang timplahan. Magluto kog uyap guys nga butangan ako og karning baboy na may taba-taba ginagmay. So let's start cooking everybody. Sukin niya to sa ning pakupsan. So ato sa ning pakupsan gamay no ug ato ra siya ipadapin ug gibutang na dayon ng ahos nga gichop og gagmay ug gibutangan na pud nako siya og sibuyas Bombay gamay ra pud siya. So ato lang din siyang igisa hantod sa mag golden brown ang lamas.
Ay nato ibutang ang uyab. So ako lang yung ipadaplin ang mang karne. So nagamay gud ang karne no kay naman siya mantika. So wala na ko nag-add og mantika diha guys no. So ang nagamit nato nga mantika diha is kanang mantika sa baboy. Pagkahuman na to na din siyang i-mix para mag-mix ang makuan ang aroma sa lamas sa karne. O ato lang po din siyang ukay-ukayan para likay ta sa masunog ang ato ang giluto. So ang kalayuan na ako rin na siyang gikuhaan og kahoy kay kusog ra kayo. Nya pagkahuman nato og ukay ani, pwede na nato ibutang ang uyab. So sa pagkakaroon gibutang na nako ang uyab. So ang gipalit nako din nga uyab katong fresh gid siya ba. So dili na to ni siya undangon og ukay no kay para po dili masunog nato ang uyab. Hantod sa maluto siya. Nga pagkahuman ani ato na dahil ni siyang timplahan kay para po nga lami ang ato ang ginisang uyab na may karning baboy. Ug butangan dahil nako siya og paminta. Sobra sa akong gigamit kanina sa batong. Yaw kayon lang dayon na siya. Ato rin siyang ukay-ukayon yun kay kung di nato ukayon masunog ang ilalom. Nga pagkahuman ani ato lang dayon ni siyang pabuton nga maluto siya. Ay nato butangan og magic sarap. So gamay ra akong gibutangan na ha, basi nagtuomog daghan gamay ra na. Ako ra siyang gikatag-katag kay para daghan tan-awon char lang. Unya giukay na pud no. So walang undang sa pag-ukay no kay lagi sama sa hindi yun ganina maglikay ta nga masunog nga to ang giluto. So mag-add ko sugar din no kay para pa-balance sa lasa. So maura to, thank you for watching. Bye.